Dakbo na ba ko? May picture lang ko. Tama. May picture lang ko. Oh, chachaw, yab. Hi guys, good morning. Wato na pud mi karon sa Kuangas Philippine Heart Center. Magpitipiin na pud kuha na pud dugo. Kay adjust na pud nagiinom na nga warfarin. Makita-kita ra ta guys, inig abot ta dito. Diyan na miss bahay, nakauli na mi. Grabe guys, naglisid ko gani ha. Kay, duha ko itusok. Dari og dari. Kay ako na gitusukan dari. Nsa kay, may mo gawas nga dugo. Nsa, ikaduha dari. Nain ng gawas nga dugo, pero grabe zung, kahinay ka jug flow. Magpainit sa ko og kuan guys, sing kamas. Di man ibawal lang, ang daganang kog nga ni, magkaan-kaon. Kaya maramo kong nagkila og kamuti. Unsa ka nang nay, na ako'y naka-istorya dito ganiha nga, naoperahan na sila sa Philippine Heart Center. Di dejud ingon og madali. Naara silang dugasan ni pila. Abot pa sila 4 ka tuig, usa sila na operahan. Kauli ka rin kog buhol guys. Himingaw na ko kaadyo dito. Excited na po ko makakita sa Tijani Promi kay sige sisag ingon na nga nana ko ning sipa. Ay dang tijan. Aga ko nang ando po kog muburus ko. Kay lami ba pa nang natay anak lagi. Makita tas atang liwat lang. Mo nang unay mga bagong mga anak nga na maikag ko. Excited na ko motaraw sa Tijani Promi. Nja excited na po ko sakay sa ilang sakjanan. Yan siya, kuan ko tong sakjanan na kagang-kagang, pero okay ra ba sa karim sakjan. Nagkanang mo sa kay mig kuan sa una barsahan sa bata pa. Okay ra dito. Basta ka excited ako muuli kay ings probe nga karang nay manglaag ko no may iniguli na puhon. Kay sa una karang maglaag silang duhang undoy, magmotora sila. Aga ko dan kay masigim kog samok. Kamo uban sa karang nay di man pwede. Kay, kuha lagi, motoran, sa magkalisod. Sa duhay sakay. Diyan na isa nga mamagas ka ko, bisa magkalisod na mo. Sakay ka ko gaho. Katong ilang motor nga, asa katong dako. Sakay ka ko. Pero karon okay na. Kay, naram sa likod si. Pwede na ko rin ito mag sakay lagi o karon may. Manglaag sila, makauban ako. Kay ako lagi, ara kong kauban-uban dun. Kusog baboy ko. Kusog baboy. Nagansin na mo raning ang kuan. Singkamas, karauton mang ilaom. Ginahinar ako sa masamad ko. Mahad ako masamad ko. Dahil ba, dyan na sa Philippine Heart Center. Nga. Nagdugo. Kaya nasamad ba? Ang dugo din naman mo undang. Delikado lagi basta mag-inom mo warfarin. Sa hugasan guys, kaya na yung mga itim-itim, lapok-lapok. Datang na maridyo. Basta kaya excited ako muulis buhol. Kaya gimingaw na ko. Gimingaw na ko rin sa bahay mag-aliwaros. Dari di man pwede mag-aliwaros. Kaya sagbang almis. Among silingan dari. Tubig ni siya. Di po ko na magparabi kay agang inam sa tubig kay kuan man. Na-limit. Dapat sa kaadlaw usara ka litro mahurot. Be? Mas ba? Ayang, tamis. Basta kaya excited na kumuuli sa buhol puhon.
Kay adto na po ko dito sa kalabangan mag suroy-suroy. Nga akong suroy-suroy sa mga kalabangan. Kay aglag ba sang Purami naguna dito sa mga kalabangan nagsuroy-suroy. Nanguha og kanang nay mga bungas alijangjang kanang ibala sa pasupot. Suroy-suroy sa kalibunan. Maghimog bye-bye nga na. Mingaw na ko. Nalipay po ko kay si Purami. Nakapalit na si sakzanan lagi. Nza ug maglakaw sila nga na nasa liad tuon maglaag sila pwede na ko makauban kay luwag naman masakay man siguro na itong upat kabuok pwede na man ito sa mamaalits masakay kay katong das ni Agi nga agi lang sagsara ng motor pa sige ko na itong higwaos maglakila ko kay gusto mong gadyo kong muuban kanang maglaag sila nanaw sila na yung mga alami ang view kay ganahan man sa kong ngana kay marelax bagang utok nda di mo siya pwede kay si Purami dan masih sa huzir mo kung siya o kanang nay bakrad kay piut nda karon nalipay ko kay kutsi na gazud makasakay na ko o kanang nay nasa liad tuon nga laagan lagi hindi na ko makilak-hilak nanghid ko promidaan nagmahaman ng itang bahay pwede ba ko itong puzo Nda, ingin mo siya pwede ko no. Tabangan ko no siya na og bantay sa isang bata. Kay ako man kuno inaanad og bantay og bata. Mo ni siya sige karong kanang nay. Tabangin ko bantay og bata. Kasi Purami kayo man siya kasuwag nagyaya. Siya may kanamanghuran. Arad naman kong bantay bata, arad na po kumualaga o karang na batang gamay nga bagong inanak. Kasi Jidin, sa gamay pa na. Ako may nagbantay na, 2 ka buwan, ako marutoy magpaligo. Kama ko naman kung magpaligo o karang na batang gamay. Boss Purami, kama ko bakhat po. Pero makahibawa na siguro po na. Kay, inahan naman. Gitangtang na nagkuan dari mga gapas kay sabud. Diyan na napadjut ko si na napadjut. Maadyo lagi ang tagmaloy Ginoo garang nay. Maadyo ra kong kalit. Pero bas hindi ay kay wa may kumusa pagampo lagi. Salamat nitong tanan guys sa inyong suporta. Salamat sa inyong pagmahal na at pantang ading mo pulan sa ang naong. Adyo lang po din laktawig pahinamdom guys. Ijawat na laman lagi po, makamamisupog ko, ipahit og maintenance. Dara pa may kuan Makati. Dara sa may sakay na lang barko-barko. Kung sagi lang lamang tubig, hugahon. Baho, di para sa dagat nga, lamion. Kay kuan nagigimi nga meron tas buhol nga rin dagat, ako sa sakay bangka, dara lang may kaya sakay bangka sa tubig, kuan naman, marag kunaan. Yung sakasag nidang. Oh, abi, ano naman yung malibot naman eh. Murag super piring? Kaning mana na kay? Masahero ko na. Masahero ko yun. Headshot na ako, naganida ko matuan. Jet, ito na nga na. Masahero ka. Alam mo lang ka na ni? Oo. Salamat sa super piring. Ano to driver? Saan ka nagpuna? Ay, maneko, danoy. Gusto ka ba? Gusto ka po ang taog siya. Ibon, manay. Taog na. Ikaw naman na yung tabo. Lamaan. Abi ko mulibot. Okay, malibot. Abi mo mulibot siya. Ay, hawak ko muna kayo. Ganinin. Sa, hawa na sa kuya. Ay, ginako. Namagwag. O, saya. Uy, ginako ya. Tabangin ko. Uy, ginako ko. Tabangin ko. Salamat ya. Uy, ginako ko. Uy, gulbaan ko. Kasakyan na ko barko-barko na reskuan.
Makati nga, ito mo na lang tubig. 5 ray pa masay sa among sakdan nga barko. Kuya, wala ka, zo. Abi kong ilibot na, abi kong motor sa isip sa Tamisa. Haso yung panapi diyan. Nada po ipanapoy dari sa Manila, bisa ko'y dagat. Tarat na tuminta mo kaniha. Sakay mig magabangka. Abangka to ha, na tuminig sakay-sakay. Shout out na ko na Sir Jemuel, hapit na rin. Sa abang bagong tambadan. Saan ka sir? Poblasyon. Yan sa kong lagot. Ya, di ba? Di ako nag-tiktok gabi. Ha? Dili, taga Bukidnon ko. Ah, Bukidnon. Oh, isa lang taga Bukidnon. Sa ilang sir. Nagkarat lang ako. Abi kong dakpo na ako. May picture lang ko. Tama. Oh, May picture lang ko. Chat sa uyab. awan. Chat sa uyab. Oh, pre naman si Muyab eh. Oo. Isa mo si? Enjoy. May si Joy. Hi, sa Muyab si. Enjoy Sabio. Hi, re ko na enjoy sabyo nga itang konare minamahal. Kasi pa-picture ko sa kay Picture lang ko. Magama.